Inini maayong adlaw kini si Pangulong Dagong ni ako sa Davao ni pauli nako kay nag-retire nako. Retired playboy. Nag-retire nako sa trabaho isip presidente sa Purok. Karon na ako nga rin sa Tagpuan Cafe kay na ako'y katagpo diri. Di na kumusaba og kinsa kay isyo na punta ni ana. Anyway, ini mangutana tas tag-iya kung unsay ika-offer ani sa Tagpuan Cafe kay gigutom na in town ko, gabaktas ra ko gigag Manila kay ni-retire na lagi ko pagka-playboy, pagka-presidente o ani ana ang tag-iya kung ako si Pangulong Dagong ni ana ang inyong Pangulong Dogong. Inini pusang iring na nami karon din nag-uban nami sa Tagpuan Cafe. Unsa man magtandem na kita ni. Tinuduan na to. Tinuduan na to ni offer na ko sa iya amo ang TPC kare-kare. Oh. Lami ni nga kare-kare kay ang makakaon ni ini mo gahi. Action taga Balaka. Kundi masig dila lay mo gahi. Mo ni gipangita nimo. Kanang may bahalag ni mo gahi ang tanan basta mo gahi lang imong dila. Kay mo na nang ato ang ano ron pinaka the best asset. Tinuod na kay ang ani nga mo companionship na lang ni. Di na mamugahi agbay-agbay. Bahala na basta mugahi pang bukton pwede pang Pwede agbay. pa kayo na. So, Daghan may gi-offer diri basta mo ato mo sa Tagpuan Cafe. Lamian kayo ang mga pagkaon diri. O mo kabalaka kay nakoy ihatag sa iyang premyo kana murag lami ina. pangpaputi. Oh. Ang puting ina soup. Ayoko tanggapin yan. Bakit hindi mo Gusto ko tanggapin? yung ina na lang sa akin. Sa'yo na yung puti. Well, adto mo diri sa Tagpuan Cafe, pakita na ko. Ayan. Nindot Oh. kayo. Sus, mo din ni logo di ay. Mo ning logo. Mao ni original sa Monkey Pax. Ay. Oh, na ay mga bisitang nangaon Bisita diri. nga nangaon. Ayan. Ayan na. Ubay-ubay ang nangaon. Ayan. May na lang Ayan. kay nibalik pa ni sila. Oh. Taga ma'am ha. Oh. Basi mataga mo. Salamat kayo. And anyway, ini Tagpuan Cafe, nindot kayong ambiyanse riyo. Si Pangulong Dogong ang bahala sa inyo. Ako ang bahala sa inyo. Kumain kayo. Dahil kung hindi kayo kakain, mamatay talaga kayo. Para pag kayo makakain, mabuhay kayo hanggat gusto Tunyo. nyo.